Nag-utan sa ta mga bay. Akong sudan rin mga bay, utan tindaghanan ni bay niya na ako'y subak nga isda mga bayo. Sinugba ba akong subak. Ilamian na mga bay kay niya akong lamas gihapon ni lemongrass gihapon na niya. May utan rin mga bay. Naraw. Gabi, gabi mga bay. Isagulan ako gabi po ba kay. Oh. Dugay ro gabi na po ba? Oh. Kang kay mga bay. Sa unsa na yung mga utan mga bay basta kay makaon lang mga bay. Oh. Sabawan niya. Grabing lamian. Sudah na prabuyag. Ingon na po ng uban na. Itong baser na ko ba? Siya ikaw may lamian na. Sige rin yung lami. Rama ba yun? Salamat tigin o sa grasya. Anta mga bay, kaya napay trabaho ka ron. Kumbati na po ta. Kaya kayo maguna tas itong buwak ba? Miya. Ano kini mga bay kaya? Sinugbang isda akong subak ba? Ini tayo. Nakay ko ganay sa kung basir nun kay gamay tulurakbok. So na ingon nga mong basa ko kaya. Nami kaya kung sultan napasya ron ah. Kita sa ng video ha. Ang sudan ako lami kay ba? Hindi sa yung ikaw naglamian. Lami magiging ba kaya? Utan ko niya. Ini tayo. Init. Nah, umi kailan mo yung mga bay? Lamig ini gabi mga bay basa. Isda ang subak. Natalbos gabi ba? Lapnay kayo ah. Napoy pitsay. Bunga siyute. Gagmay ba? Dali kita kalamoy sa utan mga bay. Kaysa karne. Tagak na. Yan sabaw eh. Yes, gabi eh. Humot kayo. Humot kayo. Talbos mga bayo. Oh.
Gasya. Kami. Kaon na tayo yung abay. Yung tayo kaon ah. Init ang plato na ko init. Ini ah. Ah. Sabaw. Dali ra kayo kuan ba? Lamoy. Kondisyon kay trabaho ba sa busog ta mga bay? May utang sudaan ba? Diba no? Sabay ta kaon niyo mga bay? Nga ito nagyon ko. Sabay di ko kaon si Maluds ba? Kay para mabusog po daw siya. Ani karon sabay sa kaon niyo mga bay. I-save ni video. Man. Sabay ta kaon. Ito yung lami ah. Gana kayong kaon nga bay. Dako iwag kaon nga bay no. Pulot yun mga bay. Tama-tama yun. Busog yun. Salamat kayo mga bay. Hindi ko pa nagsabaw ya. Diba? Love you all. I love you all.